karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Ay, salamat na may abot ka, sir. Kaya pasabot niya sa mga sitwasyon, sir. Matuog na ko kay may abot naman ka. Mayo kay niya ka na iyan. Ngano maglain man kag kwarto? Kinahanglan magtipon tag kwarto. Lira, sa musugot kag sadi, maglain-lain tag kwarto. Period. Pero ngano man lagi maglain kag kwarto? Mao lang. Wa sa kumanad nga doon ako'y kauban nga babae sa kwarto. Busa, anhi ka sa silong kay ato ko sa taas. Ano ato magkastaas? Maglisod kog saka dito. O di ka musak ka. Unsa? Sa ato pa dili ka magpaato sa imong kwarto sa taas, mao ba? Ay, Lira, lahi ning among bahay sa ubang lugar nga giadto ta, ha? Konservative ang mga tao din, he. Labi na nga, wa pa ta makasal. Iyan. Ang importante nga ni ka na sa bahay. Ug may amahan na ang imong gisabak. Okay, sige. Dawato na ako ang sitwasyon. Pero, basta inigpanganak na ako, magpakasal na ta, nakasabot ka? Okay. Deal. Deal? Iyan, wala ko makauyan ang tunada sa imong sinultihan, ha? Lira, na kuno naaw na ang kasalgod. Ang importante nga ni anak kasbay. Nang sades? Oy, Hain man ang mga tao. Mingaw man lagi. tuan na silang tanan paingon sa trabaho, Anday. Ikaw nalay nahibilin din sa bahay. Unsa? Ila kong gibiyaan? Si Ian. Nagkuyog og si Ma'am Alexa. May pamaliton man kuno to sila. Pero, mo trabaho man ko. Unsa may akong sakyan? Pagtaksi na lang kuno. Hoy, Ian. Ngano man to nimo pukawag sayo si Lira? Bahala si siyang kaugalingon. Wala gyud kay gugman ni Miss Lira, bossing. Di ni hustong imong kipuhat, ha? May umaabot na mong anak. Dili makaayon niya nga makonsumisyon. Kay ato ni paingon sa bata. Bito, bossing. Abi ni mo, no? Matod pa to akong lola. Masahod ko sa bata ang tanang kasakit sa inahan. Mao nga kon mga yugatas nimo si Miss Lariang. Laro na lang ko, Ma'am Lira di ay. Imo gyud siya nga tagan og gatas. Wag gyud kay klarong pagkaamahan iyan, uy. Unsa? Klaro kong pagkaamahan, eh. Di lang ko klarong pagkauyab. Kaos pa. Wa magid may magkauyab ng Lira. Twink. Bungot sa iring. Gawa sa gyud tinaguan na ay. Kung dili pa mo uyab, nganong kalit man na siya may mapdos, be. Nagpahimo sa dekas inyong kasuod. Iya man ang gusto. Uy, hala, girepte kang Ma'am Lira, bossing. Duwa lang ang amo. Way seryoso hay. Pero, nikalit na si kamabdos. Oh, mo man sa sinudana sa seryoso nga relasyon. Kung mumapdos ng babay. Ikaw, anong wa pa mo ka mumabdos, be? Di seryoso si papa ni mo. Ayaw rin kisingit ang among sitwasyon ni Papa ni mo sa inyong sitwasyon ni Lira. Pero nga na imong kinabuhi iyan. Ay, onya na gina siya matarong, ma'am. Kung sila na gyud sa iyang secret love. Tambag lang nako ni mo, no, iyan. Ayaw cute pang hilapot og babaeng minyo. Kay mapatyan kas bana, anak. Wa ko mahadlok sa iyong bana. Uy, hala. Palaban ang among tisoy. Iyan? Naunsa naman in taon ka, uy? Hunungin na ng pagpakabuang ni mo, uy. Gamitan ng utok ni mo.
Bitaw, bossing. Uto kami, tayo ng heart. Nganong mabuot man mo nako? Nahala, sige, oy. Di lang ta magbuot, mamoy. Gwapa kitingali kayo ng bayhana. Kay musukon man kagbana. Basta, hunungan na ng pagpagkabuang ni mo iyan. Palayo ang bayhana. Di na ako mahimong magpalayo niya. O nga no, dili mo ka makahimo sa pagpalayo ng bayhana, ha? Dili mo na makahatag ni mo kaayuhan. Bana rin mo patay ni mo ana iyan. Di makahimog patay na ko yung bana. Unsa? Uy, ala. Nga naman, bossing. Tiguan na ngayang bana. Oo. Hala. Parehas ka tiguan nga ni Papa ni mo, bossing. Di ta paghiskot niya eh. Amo rin yung sikreto. Pagkus kayo badagan eh. Anong mabot na ta sa office? Iyan, nganong gibiyaan man ko nimo? Lira, doon namin daghang buhatonon din sa office. Kinahanglan mo sa'yo, mi. Mao na ni resulta ng naglain-lain tag kwarto. Karong gabi ato ko matog sa mong kwarto. Di lagi mahimo. O gano'n din man mahimo. Normal naman na sa mag-live-in nga magtipon tag kwarto. Gawas pa. Kinahanglan doon ay makapukaw na ako kung manrabaho na ta. Oh, pagkalan. Kung gusto kang makadungan o guban na mo. Unsa man ning imo? Silot ni, ha? Ano sa silot? Muram kag nasuko nga ni mabdos ko. O gusto ko nimo silutan. Sus, wata ka siluti, oy. Una-una, rana ni mo. Karong gabi magdungan tagkaon, ha? Honey, kanon pa ka? Di na ko, busog na ko. Gamay pa ganing imo na kaon. Busog na lagi ko. Ayaw na siya pugsa kung busog na siya, Lira. Okay. Unsa na may iyong nasabutan? Tito, mas maayog yun nga magpakasal na mi sa dili pa ko manganak. Nganong dinilian magid kay nang imong gusto nga makasal ta, Lira? Ingon anang magyud ng mga babae iyan. Natural nga maniguro mi nga pakas lang mis lalaki, labi na kun mamabdos na mi. Basta. Unya na ta magpakasal kung dako-dako ng bata. Pero iyan, Sabuti rin ninyo nga kamura. Ayaw din is kananan. Ed, di ka magpahilot. Okay na ko. May sultihan lang ta. Unsa man na, ha? Unsa na may imong gibati para nako karon, Aliksa? Oh, Aliksa? I love you, Ed. Unsang matanga sa gugma ang imong gibati para nako? Gugma alang sa usa ka bana o gugma alang sa suod nga higala? Bana ko ikaw. Busa unungan ko ikaw hangtod sa kamatayon. Ibutang ta nga dili ko nimo bana. Mahalon ba gyapon ko nimo? Ed, Gusto ko og honest nga tubag, Aliksa. suod ka na sa akong kasing-kasing, Ed. Mahal ko nimo isip higala, dili ba? May mo pa dili na lang ta maghiskot bahay na tong duha. Andam ko mo silbi nimo. Hangtod sa hangtod isip imong asawa, Ed. Kana ang impanumpak ko. Ano la sige. Makapahuway na ka. Good night. Sorry, Ed. Pero, gugma sa usa ka hikala ra gyud ang ako ikahatag nimo. samagi akong buhaton or pakasalan gyud ko ni Ian. Kinahanglan makapakasal na mi si Ian. Sa dili pa mataw kining bata. Oh. Hello? Ngano na nawag man ka? Ni ako sa office. May good news na ko nimo. Tuan ako karon sa bahay nila ni Ian.
silang tanan. Nga si iyan ang ama niining akong gisabak. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!